The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 94:22-23. The Lord has been my defense and my God, the rock of my refuge. He has brought on them their own iniquity, and shall cut them off in their own wickedness. The Lord our God shall cut them off. Isaiah 58:11. The Lord will guide you continually, and satisfy your soul in drought, and strengthen your bones. You shall be like a watered garden, and like a spring of water, whose waters do not fail. Matthew 18:11. The Son of Man has come to save that which was lost. Proverbs 20:27. The spirit of a man is the lamp of the Lord, searching all the inner depths of his heart. Deuteronomy 32:10-12. He found him in a desert land, and in the wasteland a howling wilderness. He encircled him, he instructed him, he kept him as the apple of his eye. As an eagle stirs up its nest, hovers over its young, spreading out its wings, taking them up, carrying them on its wings. So the Lord alone led him, and there was no foreign God with him. Psalm 78:72. So he shepherded them according to the integrity of his heart, and guided them by the skillfulness of his hands. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon, ingon nga atong routine. We have to follow this standard operating procedure sa dili pa kita magsugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Under this ministry, we have a protocol to follow. So the next few moments are devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we are filled with God the Holy Spirit as we approach the Word of God. We will now observe silence while we examine our conscience and find out if we still have in our soul some personal sins, like mental attitude sins, sins of the tongue, or overt sins, so we can homologeo, acknowledge them to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, who have not yet made your decision to believe in Christ, the issue you face is to use your God-given free will to make the most important decision in life. The decision to believe in Christ as Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo sa makausampa dining dapita aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw nga tulumanon sa pagkaon sa among kalag pinagis pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ning higayuna nga imong gitagana o giandam kanamo amo kining pahimuslan kining imong grasya. Although dili kami takos, salamat sa imong paglugway sa among kinabuhi o ganiya pa kami nagaginawa pa og askil pa nga among panglawas o napami kalantip sa among pangunahuna kini grasya ra gyud tanan umikan lang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya o imong grasya. Salamat ning tanan. Bani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. This we ask in Christ's name, our Lord and Savior. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala nga kaninyong mga bag-o maupay pagsuway sa pakiguban ng atong daily Bible study under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Welcome kaninyong tanan. Gihimamat ko kamong tanan. Labaw na sa atong mga igsuon nga Kristohanon who have been following religiously our daily intake of the Word of God. Okay? So niya pa kita magdupot sa atong tunanan nga giuluhan og the mark of a true believer in Christ. Okay. So atong ipadayon ang atong paghisgot niini, pagtuki niini nga maong topic og atong magibiyaan kagahapon ang ikatulo nga bahin niining talaan sa mga matuod nga mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. The real keys of success in life. Na kita sa prioritize God's Word, expose yourself to doctrinal Bible studies. O ato magi-quote kadtong Mateo 6:33 ug Lucas 12:31 bahin sa paghatag nato pasiuna sa gingharian sa Dios ug sa iyang pagkamatarong kay ang tanan nga itong mga pangandoy sa kinabuhi igadugang ra. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, diba ni, anata dinhi sa ikatulo nga matuod nga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi. Now, of course, ang nag-una yun ini nga kita kinahanglan nga magpaluwas pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Get saved by faith in Christ alone. Acts 16:31. Okay. Unas tanan, sa di pagita mo tukbil sa ika-upat, na although atong hatagan pag-iudugang pag-iung mga punto sa doktrina ang bahin sa ikatulo, unas tanan, kita kong mga magtotoo. I'm addressing this to my fellow believers. Every believer has a goal to achieve in phase 2 of God's protocol plan, which is spiritual maturity. Mao ang ginangatong tumong. Okay? Mao kini, well, of course, this is a review gihapon. Mao magyud ni ang. This is the stage sa katakos sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. Katakos na, doon na siya capacity for life, for love, for happiness, for blessings. So he has the capacity for life, be it in adversity or prosperity. Nagingon ni Pablo, be it
abased or abound, I can handle things because of the capacity for life. Now, nibaw ka ba nga kining maong ang sinati gyud natong mga magtotoo ang unsa ka kulbahinam niini, how fabulous, how fantastic, how exciting kining maong dapit nga ato nang kabuot. Kini bang stage where life becomes fabulous, fantastic, and exciting. Ano man, tungod kay ang magtotoo nga nakakabot na niya ng maong ang he is always guided by God's principle diya sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Nakainomdom ka ba? Ang versikulo 1 diya sa Salmo Kapitulo 1 nag-ingon, "Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers." Verse 2, "But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night." Verse 3, "He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does," what? Prospers. Bisag unsa iyang buhaton kana muos wag yun. So, napagirlaing kanang katarungan ngano nga kining maong ang sa kinabuhi becomes mabulokon, kulbahinam, fabulous, fantastic, exciting mo kini. Tungod kay kining maong ang mauna ni ang din ang magtotoo is as good as God is good. Ngano man, tungod kay it is in that stage where a believer is free from sin and evil. Wala siya mga mental attitude sins, wala siya sins of the tongue, wala siya overt sins. Na unsa makaricall ka pa bag unsa man tong mga mental attitude sins nga itong ipang hisgutana atong ipang tunan. Inomdong ka pa ba? Well, ato lang ning lakbitan, no? Kaya aron hinumduman gyud ni nato kanunay unsa may ehemplo og mga mental attitude sins. Well, pride mao gyud nag-una na. Ibaw ka ba nga mao na unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios? Si Lucifer, pride. Mao kaday nag-una gyud sa lista sa mental attitude sins. Pride, sunod, hatred, pride, hatred, implacability, bitterness, kapintas, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, worry, anxiety, self-pity, na mo na yung mga ehemplo sa sala sa una-una. Akong balikon. Pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, worry, anxiety, self-pity. Kana bang luoy kasi mong kaugalingon? Sala na sa una-una. Nya, adto ta sa salas dila. Sins of the tongue. Well, na ay gitawag og bullying, maligning, criticizing, kanang lying, unsa pa, gossiping, sunod, judging, na mo na, bullying, pag kanang unsa may binsiya og bullying,
pagbugal-bugal ingon lang nato, pagbugal-bugal, pagdaot sa dungog, kanang panaway, kanang pagpamakak, kanang pagpanglibak, o unsa pa ang imong paghukom sa uban. Mao ni mga ehemplo ni sa mga sala sa dila. Now, adto ta sa sala sa buhat, overt sins. Well, of course, na ay murder. Kay makita naman It is kanang overt. Mo bitaw naging overt kay makita man sa gawas. Murder, pagbuno. Unsa pa? Adultery. Sala nga makita. Sunod, kanang ehemplo pa unsa ba yung mga ehemplo kining ato lang ning hinumduman una kay murag nakalimot na taang uban mo bitaw ning atong gibalik-balik karon din nagyud makalimtan. Murder, adultery, kining kay ang ato manggong kining in the memory aid ini is Operation MADS. You see? Okay. Mo kani mga ehemplo kana sa mga sala sa dila, sa hunahuna, sa buhat. So, kanang maong magtutuo nga nagakabot na niining maong ang nga itong gisgutan di kanang capacity stage. That believer is as good as God is good. Kaya mga itong ingon nga, that believer is already free from sin and evil. In fact, he is now walking by faith. Nagalakaw na siya. Pinagi sa pagtuo, pinagi sa kamatuoran, pinagi sa kahayag. Unsa may kahayag nga itong gitandi? Ang pulong sa Diyos. Because Bible doctrine is the light nga magaiwag nining dulom mga kalibutan ni gidumalang sa tanas. You see? So, nga naman nga nagalakaw naman ni maong magtotoo. Tubag, tungod kay ang iyang huna-huna. Ang frontal lobe, nga gitawag na sa Griegong pulong kardia, because his frontal lobe is already saturated with the Word of God. Napuno, nalukop. Saturate, mo ba na ibinisaya? Nalukop na sa pulong sa Dios diya sa ang iyang una-una. Ug siya okupado na sa pulong sa Dios. Okupado. He is occupied. And he is occupied with the person and character of Christ. Namo na. Ana na niya sinati gini. Kaya nga naman, tubag, tungod kay ang magtutuo nga naa diha anang maong ang daaman siya sa sod sa gahom sa Dios. He is inside the power sphere nga itong gitawag og operational divine dynasphere nga diin na ang kanang suludnon nga gahom, inner power, na ay kaligon, strength, stability, na siya ay sulod nun nga kalipay, inner happiness and joy, plus H na. And besides, he is living totally as unto the Lord and living in the light of eternity. Now, you see, kining mga butang nga itong ipangisgutan, kung bago ka pa, kadungog ni murag di mo matugkad, of course. Moingon ka kung saan naman ang ilang ipangisgutan, murag wa diri wa didto na. Tinood mo ginay imong kanang usual gyud nimo nga reaksyon kay kini atong ipangisgutan din ni mga punto kini sa doktrina. So therefore, padayon lang. Kung ikaw bago pa, nakasugod, padayon lang. Ayaw lang yun og ka ng sipyat sa sunod. Just continue
keep on keeping on mo nigingon nato. So mao kana nga in short, sa laktod nga pagkasulti, kanang mao magtutuo nga naa na diya siya, nakatungtong na diya siya ang sa capacity stage is already a winner. Kadungog ka? He is a winner. Mananaog na siya. And he always fixes his eyes toward the goal. Kanunay gid siyang naragyod niya gipunting ang iyang huna-huna ngadto sa iyang tumong. Mo bitaw tong Pilipos 3:14 sa giingon diha sa English. I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. So iyang ipunting ang iyang mga ang iyang huna-huna. He fixes his eyes toward the goal with unsa na ay pagkamalahutayon, pagkamasigihon. He's persistent and he is consistent and persevering tungod kay he fully knows and is aware niya ng tulo ka mga ang sa paglaom. There are 3 stages of hope. Now, ang Grigong pulong sa hope is elpis. E-L-P-I-S. So, he's always aware of the 3 stages of hope in his life. May hinungdan nga siya puno sa paglaom. He is full of hope. Full of confidence. Hope. Right? So, he is always persistent in his spiritual growth. Tubo. Through what? Through the daily intake of Bible doctrine. Muna. Muna itong giyatag ang ipasiya yun. Kanang mao magtotoo who is spiritually mature na is consistently, constantly, persevering, and persistently living sa iyang kanang dili kasagaran. It is a supernatural way of life nga iyang gikinabuhi na iyang panagawi, the Christian way of life, which obviously makes his life meaningful, purposeful, and with definition. Kulbahinam na, thrilling na, exciting na. You see, ang iyang pagkinabuhi. In short, nagkinabuhi na siya o mabulokon nga kinabuhi. Fantastic life. O siya nagatuman na pinagi sa enabling power of God, the Holy Spirit, God's protocol plan for his life. Nagatuman siya nini. He is functioning as the true salt of the earth and the reflector of God's light. Nabitaw sa Salmo 1:3, nagingon, whatever he does, prospers. Na. Bisag unsa iyang buhaton. Muuswag yun. Muasenso yun. Kaya kanagod siyang mao magtutuong, nakatungtong na diha lagi sa stage of maturity or capacity stage. As a winner believer, he is a good decision maker. Ang iyang pangunahuna, he thinks rationally, sensibly, logically. And he is easy to get along with. Labihan yung gaan ra. Murag ka nang nindot kayo siya kauban. He is a happy and contented person. He is dependable, trustworthy, reliable. Sa laktod ng pagkasulti, he has integrity. Na, the integrity that he possesses now is a byproduct sa mga bertud nga iya nang naangkon na nasinati gikan sa pulong sa Dios nga nahimo nagyong tinuo diya sa iyang kalag. Kaya na metabolize na kanang maong Bible doctrine. In other words, he is a doctrinally smart believer. Kasabot ka sa akong giingon, doctrinally smart believer.
Now, mo kini ang mga pipila ka mga resulta sa iyang pag-prioritize the Word of God. Mo ni, numdong ka niya itong number 3, prioritize God's Word. So mo ni, ang atong gipangisugutan, mga resulta, mga byproduct sa iyang pag-prioritize sa pulo sa Dios sa iyang kinabuhi. So mo nang mangutan ako nimo. Ako kang pangutanon ron. Are you experiencing it now? Or are you heading in that direction? Mo na akong pangutanan nimo. If not, let me tell you this. Listen very well. Paminaw. If you are not interested or have a negative attitude towards Bible doctrine, tungod kay maybe mo rationalize ka nga, o mo ko'y panahon good, or any reason or excuse, paminaw, you are inviting misery in your life. The truth is, you are just existing but not living. Kadungog ka. I'm sorry to tell you that. In short, you are just wasting your life. You are wasting your ability. You are wasting your opportunity in life. In short, you are a product of your own decision. But again, it's never too late. Dili paulay. Better late than never, but better early than late. Gusto? Ato ni ipadayon ugma. Atong ipadayon itong paghisgot sa the real keys of success in life. Adto ta sa ikaupat na atong ipadayon ugma niining atong pagpadayon sa pagtuki niining atong uluhan sa atong pagtulunan the mark of a real and true believer in Christ. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo niining laing higayon, matamis gayud ang among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinero kami makapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.